Hello mga kaibigan, we're live. Yes, hello. Yes, hello mga kaibigan, we're here and we're live today. Share. Public. Storyahan. Bangag sa dala nagihimong lodge. Heart nagi-harvest sa turkey. Wow nga na eh. And, unsa to isa? Kalimutan. What happened? What happened, Vela? What happened, Bella? Vampire, right? Share. Talungan siguro ang ano. Grabe naman po. Ang, Electric fan. ay, ang ganun. Keep, palungan sa electric fan, please. Keep, palungan sa electric fan, please. Oh, there's a heart. Who hearted it, you? Me. Oh, thank you for hearting. Alright. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita. Go na. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, hello, hello. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode. How you all doing? How you all doing? And thank you sa atong mga donors. As always, si Ter, si Yayu, and si Carmione. Yes, thank you so much for your monthly donation. We appreciate you. You fuel our drive. Yes, you do. O thank you sa among mga listeners. You also fuel our drive. Yes, of course. Gani no? Kung makita mi nga, ay, naapay nagalisten sa atong podcast, magpadayon mi. Oh, kung wala na yung mag-listen, di namin padayon. Oh, Oo. Oh. Pero habang gadugay, nagadaghan man good pod ang nagapaminaw. Murag di na jud ang mangundang. oh, mauna gyud ni forever. O gani no? Lisod pod mo undang dagan man naminaw. Maupod. Mao gani no? Maguluhan ako. Di na ta magdugay kay taas-taas na to ang nagdilaab nga episode karon. Okay. Kay natay ka nang nagbabagang balita man jud. But would you turn down your volume? We're starting. Gani Thank you so much. I appreciate you, my son. sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Sigig katawa sa job interview tungod kang Taylor Lautner kaloka-like. Wala na dawat. Mga turista sa Turkey. Delikado kay basin. Pangahuyan. Bangag sa dalan. Gihimong lodge. Wala. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Kuya, wa nga naghihimong lodge noon sa deka. Oo, istoryahan na to na niya. Sa karon mo sa niya to istoryahan. Natay kuan diri. Kanang natay na kita nga post gikan sa VA Davao. Shoutout sa ato ang group nga VA Davao. Nga membro mi. Pero wala mo kailan na mo. Nga membro mi diha. Pero membro mi diha. Ay oo, pero di lang mi magpaila-ila nga kinsa mi, pero mailhan man gyapon man na ninyo no. Mailhan man ang gyapon. Gani no, mailhan man na ninyo kadugayan. Anyway, mobalik sa kuasa na to. Basahon ta nato iyang post. Oh. Ay dara sa muka eh. Ay ko basa ni Kring. Ako'y basa atong sa Turkey. Sige. Why are you crying again?
I know. Vampire, right? Vampire will fade to me. Ay, buwang magpalagin. Pero, pa na. Magpalagin pa siya. Dira na lang ko siya mo screen, be. Nay, usa ka tawo nga nag-post sa VA Davao, no? Ang Anonymous. iyahang, anonymous siya. Wata nakaila niya. O gwapod siya nakaila na to. Correct. Unsa ang iyahang giingon? How I lost my possible client because of what happened, Vela. Ay, actually, what happened, Vela man jud na, no? Happen man yang giingon. Happen iyang giingon. Oy, Happen Vela. jud. Oh, happen. What happened, Vela? Ano Happen siya? lagi ako madungog. Sa Happen, original manggod. video. Mo ba? What happened? Happen, manggod ako madunggan sa iya. Sige, sige. Basta pa dayon lang sa basaha, Sige, sige. basaha. I'm on a job interview, remote. Nasa sa ilang balay. Tubangan sa iyang computer. While waiting for the interviewer, FB muna ako. Mao ba? Then lumabas na naman si What Happened, Vela sa feeds ko. Mao ba? Viral mo siya. Oo. So, pinanood ko na naman siya. Hindi ko talaga mapigilan hindi matawa sa kanya. Ha? Oo. Tapos, biglang nag-pop sa window na nandyan na pala yung interviewer. So, naana-de siya sa meeting room. Kumbaga na siya sa waiting room sa meeting room. siya sa waiting room sa meeting room. Okay. Nya, nag-FB siya. Nag-Facebook. Oo. No? Mm. Isa pa naman sa weakness ko, if natatawa ako at pigilan ko, mas lalo akong natatawa. Si interviewer sobrang strict as in, ay, wala sense of humor. So, dili kring, ganun mo yung magkagula siya sense of humor nga, wala man kabalo ang interviewer siguro sa iyang gibuhat before siya ni sulod sa interview. Sa bagay po. Sige, go. Si interviewer, sobrang strict as in, the whole interview, nag-a-attempt akong hindi matawa. Worst thing that happened, natawa ako sa interview. Sinabihan pa ako ng client, what's funny? Kung ikaw ang interviewer, wala man kay context, nagkatawa. So, mag-assume jud ka nga ako may gikatawan ani. Murag, it's rude. Rude. That people are laughing and you don't know what they're laughing about. Gani, rude man ang ingana. Bitaw. Tama. Ayun, bagsak ako. Sabi, next time daw, take the job seriously. Nasabihan patuloy ako ng family ko, what happened to interview? Potek. Merisi. Nalagpot akong laway sa mic. Sorry, Mike. Sorry, Mike. Kulaoy, sayang opportunity. Pero, ayaw lagi pag Facebook, pag na-interview. Kaya makatawan na lang ka, nga waka kabalo. Dili na ko na makaya ba ka na mag-interview niya, mag-Facebook sa before? Dapat serious. Meditation. Murag nakay ka ng kuan ka ng mental preparation na ginabuhat. Ooy. O physical. Oo. Ginakam imong self down. Murag ana. Wala actually. Wala di. Wala lang, nag-share lang mi. Kay sayang. Katawa Pero basig lang. atong listener, walay context. Unsa din ang what happened, Vela? What happened, Vela? Ipapaminaw na lang nato. Ay, no. Tama, jud ka. Ikaw ang mag-play diyan. Anong ako? Tama, What jud ka. happened lagi to? What happened ba di ang giingon? Ang context ani guys, sa mga listener na to, wala kabalo. Unsa din ang what happened, Vela? Nganong katawanan. Sa unang panahon, year 2014 daw kuno. Dili ko sure. Pero naay show ang Showtime, ang tawag sa show is Kalokalike. Meaning, naay mga tao na mag-adto sa show as doppelganger sa ilang mga celebrities na gina-copy. So, kutay na mag-copy ka Ariana Grande, na nag-copy kang Bruno Mars, naay nag-copy kay Taylor Lautner. How do you pronounce that? Lautner. Nay nagka-lookalike ni Taylor Lautner. Katong sa Twilight ba nga film series. Si Jacob ba? Si Jacob ba? Nya. As talent niya sa iyahang ka-lookalike segment. Kaya mag-talent man. Kay mag-talent man mo na yang gibuhat. Mura siya nag-monologue. Nag-monologue siya. Sige, i-play ang monologue niya. Unta, diretso na dito sa talent portion, Kring. Mo gani na. Sige, skip na to. Kay daghan kaayo sila og kanang
Oy, in fairness ba ya, no? Sa iposa, Kring, pangitaasa ang part. Hmm? Dugay pa kay na before mag-talent, as in, sige pa, Jud. Like, dugay pa, Jud, kayo na. Kanang biyaan na siya. Kanang wala na yung tao. Sige pa. Wala pa, Jud. Dugay kayo sila na. Di ligi. Dapat mabiyaan sa siya. Diha, hapit na. Diha. Biyaan na siya. In fairness, ginaman jud siya hawig jud kang Taylor Lautner. Gigisi pa niya iyang sinina. Sige, stop na. Moto. Moto ang Ba ka context. nang 10 years ago na di ay ni? Nag-resurface lang siya to right now. Karon lang jud, recently lang. Oh. Nag-viral na sad siya. Kabalo Oh. ba ka makahappy good siya kay ngano natagaan siya kanang work tungod sa iyang nag-resurface na video na viral siya ulit. Mo to nga nag-promote siya og Astron. Daghan kaayo siya gi-promote na. Sa tong lain na mga Shopee. products. Shopee. Astron. Gihimo Kanang siya cellphone brand. Sa to nga cellphone brand. Vivo, Oppo, Infinix. Wala na ko kabalo. Basta nagkuhan siya cellphone brand. Wow, sana all. Gani no. Gani no. Dili pa jud kung dili nimo time masikat karon, just be patient. There will come a time tanawa siya o. Unya, pwede pod ka nga ayaw na lang pag-expect kay madilulo na. Na-timingan ra gyud ni siya. What happened, Vela? Gid ito, no? What happened, Vela? What happened, Vela? Unya, side note, mairita ko sa ilaha ba kay ginasingitan niya si Gani, Kuan. wala nila ginatagaan og kanang moment to shine, no? Oh. Nadyo mga kungkway la. Chiri di kong koila. Dili funny. Makairita ka ayo. Gusto ko maminaw sa iya, ha? Pero I'm sure you ginasingitan. die. I'm sure you die, Edward. I trust you to protect Bella, but you did not. Prepare to die. Unsa to? I was sure you die. I was Oh. sure you die. Ana siya. Katawanan kayo, no? Ay, hello, Tomsky. Maayong pag-abot kanimo. Oh, hello, Tomsky. Congratulations for reaching our live. Mao lang to, mao ra to. Wala lang good. Katawanan man gyud siya katong first ako nakita. Katong first ako nakita-an ang video, nakatawa jud kog maayo. Nahimo na ko siyang unsay tawag na Kring? Household phrase. Sa balay. Alangan no, house gani. Grabe naman pod. Sige og what happened pag nahimo? Why you crying again? Mo anak ko sa akong anak. I know. Vampire, right? Vampire will fade to me. Kadila nawala atong kamera do. Ay, nawala di ay? Nakita pa mi ito ra na ni balik na pud. Nganong giwala man ni matong kamera? Lain na Amot pod lang. yun. I'm very sorry. Appreciate you for staying. Unya, mo na ni. Diri na ta sa itong ikaduhang uluhan. Hala, uy, napataka ramang gupislit, uy. Wait a minute. Uy, kadali lang. Apil na ba yan siya sa sumala pa sa cast sa usa ka sitcom? Ay, nahimo na gid siyang artista. Oh, Siya. Baby, Gitagaan siya work. mag-fact check ko. Mag-fact check. Mag-fact check. Christopher Diwata. Ano gawas ba? Christopher Nolan. Batang Riles? Unsa na? Murag home along the Riles? Christopher Diwata to appear. Ay, to appear lang di ay. Mo ba? Ay, okay na na. Oy, diha na na magsugod. Gitagaan siya work. Oh, is all set to appear on mga Batang Riles. GMA Drama teased Christopher's appearance with him wearing an all-black outfit similar to his trending look and carrying a bat. What happened, Riles? Why you fighting again? Victors, right? The poster said. Paparating na siya sa Riles. Okay. Maaba. So, na-show ang GMA niya. Mag-feature siya dito. Ma-featuring siya dito. Okay. Pero, nakoy advice kang ko ang Christopher Nolan. Oo. Dili na advice, opinion. Dili mi advice.
kanang savor this moment but don't rely on it like it's your future. Cause fame and like sa pagstorya, ang pagkasikat nimo pwede na siya mawala in an instant or mag-gradual ang pagka-fade ana ba? Ana good. Secure yourself na with these opportunity. Yeah, grab every opportunity and then Secure your future but with it. prepare yourself for the fame and opportunities to fade out. Wala akong pasabot. Dili siya pwede i-rely nimo. Oo. Unless good kung pareha ka kay, huy, I know daghan og hater, dili man hater. Oh yeah, hater siguro si Coco Martin kay ikaw kay mura siya predator. I don't like him. Pero we have to respect his career. Career akong pasabot ha. Nagsugod ba siya sa indie films. Indie films na kanang indie films kabalo naman mo sa indie films. Before siya naabot sa mainstream. Tapos na-adjust siya longevity no sa career sa kanang sa show business ba. Nag-artista siya niya. Na siya longevity because I don't know how pero kabalo yata siya mo dula ba? Kabalo siya he's born to live this life na show business. Kay dili ba nabay artista na nawala na jud like dili na di man sila mahagilap. Asa na sila ana good. Liza Soberano. Asa na si Liza Soberano? I don't know. Naa siya sa Hollywood, I think. Trying to audition to a bunch of films. But I don't see her in nothing. Si Coco Martin. Una, sa kuan siya sa probinsyano, FPJs. Unya karon FPJs, Batang Quiapo. Batang Quiapo. So siya na, si FPJ. Oo, si Tanggol. Tanggol ba na siya diha? Dili ba? Basta, tapos kuan pod kring ka ng, napansin ako sa mga na-longevity, kay katong mo take on jud sa producer or director role. Mo jud na sila ang na-longevity. Oo. Mo na sila. Muragog si kisa ba? Kanang Elizabeth Banks. Si Elizabeth Banks ba? Ambot kay ila ba mo na niya? Basta akong iconic na film sa iya ka Pitch Perfect gyud katong babae nga newscast. Naga-newscast murag naga-host Producer na siya og director. Oo. Mo na hantud karon masking dugay na kay siya sa show business, dili kay siya sikat kring, dili gyud ingon siya nga dakog impact sa Hollywood pero na siya longevity ba kay kanang ni evolve jud yang character from being just an artist na naga-audition to making films. Mo na kani si Coco Martin kring naga-direct jud na siya og di ba? Katong dili. Di na ang mga predatorial scenes sa Batang Quiapo. Mao ba? Nagimo na po ka. Nagimo na po ka chismis. Nagimo na po ka chismis. Dili ba? Sa probinsyano manggod, I think he started there as an artist. Then he put so much value in it siguro na nahimo siyang producer and then director. Director siya. Some of the episodes I think he directed it himself. Oo. Tapos karon, di ba, na siya bagong shows, magka-longevity jud ka kung willing ka to live in that world and evolve in it. Si Maine Mendoza, naara na siya sa, content creator na siya sa una. Karon asa na siya karon? Artista. Nagdugay gyud siya. Iyahang 5 minutes of fame, nahimong decade of fame na siguro lifelong career. Hantod karon. Hantod karon. Si Maine Mendoza. Correct. Hello, Nichelle. May sige. adlaw ni mo diha. Dapat daw na ay saktong tawo nga mo guide. Basa iyang comment. Sa iya ha. Aron di mo dako iyang ulo. Same anang mga nikalit og sikat nga mga influencer niya na hambugiro na kaayo. Example. Dagan bitong ingana no. Kanang nasikat lang na si Cindy Cinco. Nagatanong mo ko sa iyang mga kano na siya power sa social media? Nagatanong ko sa iyang mga content sa una karon kay murag wala na nag-unfollow naman ko. Dili ko ganahan anang mo. Wala gi-keep ilang foot on the ground ba. Dili ko ganahan ana. Dili ko ganahan ana. Murag ma-turn off dayon ko. Ako ra man pud na ngano mamugos mo. Mao gani. Ayaw mo pamugos ako ma-turn off ko. Ako na turn off ko. Ayaw ko. But mo sa ako. Si Maine Mendoza lang akong maisip na content creator turned celebrity gyud. Kanang nagkuan jud siya no, na jud siya films, na jud siya series, nagkuan jud siya dili ba tanan flourish. vlogger, influencer, model sa Instagram
naga-transition to kanang show business jud dili bitanan. Nag-flourish jud siya. Nya. Nga na ba? Unta. Kini si Christopher, he seems like, I don't know anything about him. I was gonna say he seems like a good person. So, tuloy-tuloy na niya ang ihang success. Gani no unta. I'm rooting for a stranger. But also hold on to your kanang dili pagkadilulu ba nga na-jud hold on to that thought na dili jud forever ang fame. Oo. Okay? Oh. Okay. Hala. Next. Malahi ta. Medyo serious ni nga topic. Pwede unahon sa na mold people pwede. serious tapos mold people na pod. Dili. Unahon na to ang mall people. Kay taas-taas man gud ang kuan. Oh, sige. Sige. Naay ambot nakakita na ba mo ning context? Nakakita na mo anang news sa ABS-CBN or whatever news outlet na naibangag sa dalan, okay? Kanang kuan ba kanang agihanan og flood water ba? Agianan og flood water. Kita na mo ana no. Dili manhole kanang bangag ba kanang agianan og flood water gani no. Gani no kabalo naman mo ana no. Oo. Karag sa kilid sa dalan nga naay murag rectangle nga bangag. Awasan ng tubig. Awasanan og drainage tubig. system. Correct. Sa Makati ni siya guys ha, sa Southern Europe ni. Naay tawo nga ni gawas anang bangag. Di ba kabalo naman mo usa nakadako ng bangag ana? Masigo ang tao. Masigo ba ang tao? Masigo ang tao. Naay uban, masigo ang tao. Katong sa mga inumdum ko kanang sa Victoria nga ingon ana, masigo ang tao dako kay to. Ay Kadagong murag sa it nga so the first 10 minutes may to sa it mo man ang intro di ba? Ang bata spoil mo. Pero ayoko pasangin lab. Kadugay na nang it. Grabe naman po mo wala pa mo katan-og it. Grabe naman po. Pero gibira ang bata ba padulong ato nga bangag. Mao to ingana na siya niya. Naay ni gawas babae. Dili sa it ha, sa bangag sa Makati. Sa bangag sa Makati, naay ni gawas babae dito nga bangag. Nag-viral kay naay naka-picture. Naay naka-picture. Creepy kaayo ang picture ba? Niya sa interview man ang mga kay syempre news report man ni so gipang interview mga tao sa palibot. Daig interview nga guard dito somewhere nga or nearby establishment ni ano siya nga. Oo, normal talaga yan dyan. Normal lang talaga yan dyan. Minsan nga, may dalawa dyan galing, ginagawang ginagawang sesyonanan ba sa ilang pagka-adik-adik ba? Mao ba? Sesyonanan or lodge. Mao ba? Ginahimong lodge. Para dito sa magjug-jug. Ay ba? Mo gani, oy. Pero, basahan ako ang report sa ABS-CBN News, ha? Published May 29th. Ano sila na, nagsalita na ang babaeng na mataang pumasok sa isang imburnal sa Makati City. Kabalo de mo istorya? Kwento niya. Nalaglag lang siya gamit sa... Kwento niya, nalaglag lang siyang gamit... Saan mo ning ibig? Oh my God, graduate man siguro mo mga mascom, no? Di mo kabalo mo sentence. Kwento niya, nalaglag lang siyang gamit sa drainage. Naikulang. Nalaglag lang siyang gamit sa drainage. Kasi wala nag-proofread. Wala na proofread. At nagulat na lang na pinagpipiestahan na siya ngayon sa social media. Binuang mo na yan. Nagpapatrol. Unya karon mo ni ang mas twist pa jud. Ang twist mo ni. Gitagaan siya og siguro ambot usay nasuod sa guys, gamay luoy ngano hatag din tag cash. Pila ang gihatag? Ang DSWD gihatagan si Rose man aka Rose man ang pangalan nato ni gawa sa bangag. Gitagaan siya og 80,000 pesos. Sana all. Kung nara siya nahug na gamit, nganong gitagaan siya 80,000 pesos? Wa man siya nakiluoy. Ingon siya na lang do siya nahug na gamit. Naulog ang iyang Hermes dito sa ilaw mo niya gitagaan og 80K para na mabalik ang Hermes. DSWD agency had given Rose the assistance had helped her buy some products for a sari-sari store that she would open. So, gamayng lihok ba? Gamayng kaluoy ba? Manghatag nin tag kwarta. Dili na ta makatudlo ba? O kanang saan pagpanginabuhi? Diretso kwarta. Ayuda. Kani siya
DSWD should check their cash assistance program. Cash agad! Dapat i-train ninyo at bigyan hanap buhay. Ano naman Gani. na sila? Sige na lang mag-cash. Kung ing ana na lang man, manunod na lang sa kanal. Gusto ko 80K, musulod og kanal. Okay Musulod na lang tag Musulod kanal, og kanal. tagang tag 80K dayon. Naikas. Mm. Kanang nag-ulan sa Davao City nya kabalo ka aning sentro sa bahada nga baha kay katanang kalibutan. Mm. As in mo abot jud siya og tuhod. Oo, nya. O nya karon kay sa naman ko sa jeep ato. Mm. Pauli na. Mm. Ning shortcut wala ni shortcut ning detour ang jeep kay baha lagi kaayo sa Victoriano. Mm. Moto ni detour may og kanang mga kasulok-sulukan. Para mailikayan. Para malikayan ang baha. Pero baha gihapon ang mo ang giagian. Mm-mm. Unya naadyo ko nakitaan baka nang naglakaw ba nga nanay. Mm. Naglakaw siya sa baha, laluya ani nga nanay. Naglakaw siya sa baha. Ako lang siyang gitan-og. Nahulog pa bitaw na si nanay taga diri na ang tubig sa abaga. May gani kay taga diri, dili. Mao gani no. Dili ingon taga diri. Mao gani no. Kaluoy pod. Naana mga tao sa jeep, hala si nanay. Nya na rapod mo. Hala si nanay. Wala po nang rescue ninyo mga buhanga mo. May gani kay nakatungkad pa siya. Wa Mo. siya nalumos. Gani no, unsa naman ta? Nahulog sa kanal si nanay taga Kitiki. Kana mo'y tagag 80K. Dili ka nang naarang. Ay, tanawa police later clarified that it was not just one person but 3 individuals who were believed to have taken refuge. Taken refuge. Kuya, Abi na kog nahog. Anong taken refuge man pod? Unsa man gyud? Lain man gyud ang Ay, lain ang mga words. Unsa man gyud ang katinuoran? Taken refuge inside the drainage system. Kinahimo daw ng lodge, ingon pa sa mga na-interview sa video. Diba? Oh, minsan nga, ginagawa yung ano dyan. Anak tong isa ka, amrag security guard man to. Basta, buwang man mo eh. Creepy kaayo ang original post, ana, kay series of photos mana. Una, ulo lang. So, creepy kaayo. Kabalo na ko, I don't know where this is going. Ni Saka. Ni Pinasadako. pinasadako ang pagkagawa sa drainage. Oh, pinasadako. Imagine na. Oh. Ay, dili sadako, Kring. The Ring. Sadako man ang pangalan atong sa daring. Ay, sorry. Tama, di ba si sadako ni gawas sa well? O maring ana, hinahinay, baka ng picture by picture. Alright, every 5 seconds nga kuan. Nga picture. Final picture kay blurry picture sa babae nga nidagan towards the camera person. Blurry na. Oy, nag-comment si former social worker ba yan ni Sio? Sa DSWD. Naa siya authority to speak on it. Na siya authority to speak on it. Kinsa pa, wailain kundi si Nathaniel Blanc. Hello Nathaniel Blanc. Ano siya, walay case study na hitabo, hatag diretso 80K. Mo gani no. So yun na kaayo sa una, pag manghatag na silang mga ayuda, Kring, dagan pa kay silang paperwork himuon. Ila pa lang i-CI, i-investigate pa nila kung deserve, ba mga dagan pa sila ginabuhat, gina-survey pa na nila, saba. Kana man laging katong mga pila, katong before election, kana mga pila, nag-survey, ba di ay wala man. Gani, no? So, stadyo ko, dagan kay kong friend sa Facebook na kanang todo travel, pero proud pa kayo, nagpila sila nga nakaluoy nga pambalay. And then ang next picture kay nag kanang Louis Vuitton na bag. Oh, di ba? Sana all sa ayuda naka Louis Vuitton. Oo. It was meant to be a funny post. Okay. I laughed about it, but you know, if you're other people, you don't understand it. Dili mo friends, maglagot yung kasi. Ay, nako. Anyway, dili na ta sa ato ang serious news. There is a serious controversies happening in Turkey. Gani no, nung saan naman taon niyo de lang. Balik sa tas akong agi. Naay babae nga turista ni adtog Turkey kauban siyang bana. Namatay. Sige, storyahan na to ang context. Bali si Beth Martin og iyang bana nag-adtog Turkey. Before pa sila naabot og Turkey, before pa sa flight, ideally before sa flight or during flight, basta wala pa sila naabot og Turkey, gareklamo na siya nga sakit iyang tiyan. Anya ang duda sa iyang bana, possibly nga
they initially blamed food poisoning kaya nangaon sila Chinese food sa airport. So, they initially blamed it. Pero pag abot dito sa Turkey, delirious na si Beth. So, sa kasakit siguro sa tiyan, girush na siya sa Marmara University Pendik Education and Research Hospital dira sa Istanbul, Turkey. Naaday ni reputation ng Turkey for illegal organ harvesting. Naay reputation na ing ana. Anyway, mubalik sa ko sa story. Pag abot dito, ang giingon sa iya sa mga doktor sa iyang bana kay heart concerns kuno. Doctors raised concerns about her heart. Tapos gisulod si Beth sa intensive care. Nya bawal siya ipakita sa iyang bana. No text, no calls, no visuals. Hala, kalain, ano, oy. Oh, murag isolate iyang asawa. So, pagkaugma gyud anang adlaw nga na-admit siya. Pagkaugma gyud namatay. Wala, kalain, So, gid, ana, oy. Ing ani ni siya. Nganong namatay? Wala pa ta kabalo no sa tinuod na nahitabo pero mao ni ang timeline ani. Wala pa siya namatay, na pa siya sa life support. Giadtuan na ang bana si pangatong bana? Si Luke Martins. Martin di ay. Si Luke Martin, giadtuan siya sa mga pulis sa Turkey. Gi-blame pa siya. Gihimo siyang suspect. Gihimo siyang suspect. Food poisoning. Gipoison doon niya yung asawa. Pero, tas giingnan siya nga patay na daw yung asawa. Pero, naibalan after the fact na wala pa di ay. Sa time nga giadtuan siya sa pulis nga, giingnan siya patay na yung asawa. Wala pa din namatay. Naka-life support pa siya sa hospital. Kuyawa, ana, oy. Oh. Tapos, moto na, di syempre kung mamatay ka, Kring, sige, butang na to, tinuod yun nga, namatay siya. Mo man yung issue, good. Ang issue diri is, dagag issue, no, pero mo yun yung pinaka-issue. Butang tag namatay jud siya kay sakit yan tiyan. Let's say lang yun, ngayong ana. Pero, pag, sa tawag anak rin, kanang i-repatriate ang body ba? Kay gikan kog Turkey nga taga UK man sila. So syempre dalon jud ang body sa UK. Pag abot sa UK naibalaan sa coroner dito wala siya heart. La, Gitanggal. wala na yung heart. Gitanggal. Gitanggal sa Turkey. Gitanggal sa Turkey. Pwede day na. Hala, Pwede day na. what a traumatic experience for the family. Kabalo ba mo nga dili pa jud daw ihatag ang body niya. Gibayaran niya pila ka thousands of dollars pa ang hospital para i-release ang body. Humana na gud ang bills. Aside pa ana, dili lang gyud i-release ang body for repatriation. Gipabayad pa siya thousands to bring her home. Nya pagkuha pa jud, manual Kring, wa jud respeto. Giadto nila sa morgue ang body. Gitagaan sila body bag, sila gipakugos. Sila mismo ang nagkugo sa body bag. Ang body mismo ba ibalin sa body bag, tapos ang body bag sila yung nagkugos pagawas. Ang nagkugos is ang mama ni Beth, si Luke yang bana, o ang ilang translator sa Turkey. Silang tulo nagtabangay sa dead body. Kalain na, oy. Lain gani kayo noon, ya pag abot dito, Luke is allegedly forced to carry Beth's body in a bag through the hospital with the help of a translator. So, mo to. Tapos, pag abot sa UK, sa body, ang British coroners, dito na na-discover na her heart is missing. So, kung nagsakit lang yung tiyan, nga naabot sa heart. Pwede man na, no, dagan jud mga doktor mo yun sa kuha, pwede man na siya may tabo. Pero nga nung matanggal man, pwede day na. Ambot, oy, no. Ano man mo. Tapos, karon. The Turkish Ministry of Health releases a statement saying Beth died from cardiac arrest due to multiple organ failure, but does not explain the exact cause. Officials claim Beth did not undergo any surgical procedures at the hospital and deny that any organs were removed. Gideny. Gidinay niya, ano may heart? The ministry refuses to clarify whether any procedures were performed after Beth was transferred to the Forensic Medicine Institute for a second autopsy.
So the hospital right now faces a negligence investigation over Beth's rapid and unexplained death. Wala, dapat lang. The British government is reportedly investigating the hospital following Beth's death. Beth's family continues to seek answers, facing a 6-month wait for a coroner's inquest that could provide more clarity. Nangutan ako kay co-pilot, kay wala man tay doktor nga dali-dali matap, no? Si co-pilot ang atong ang dali-dali matap na doktor. Oo, anak ko na. Ang question ako is, how do you get a heart from, how do you harvest a heart from someone, dead or alive? Ang gitubag, dapat alive. Dapat, the heart must be healthy and functioning at the time of retrieval to be viable for transplantation. So kung gikuha man lang galing para i-harvest ang heart, dili pwede nga patay pa si Beth pagkuha ato. Buhi pa siya. Buhi pa siya pagkuha sa heart. Kung ang tumong is para i-transplant para sa laing tao. Unsaon din nimo ang heart kung dili i-transplant sa laing tao, Zoe? Unsa i-museum, i-exhibit? Wadyo ko kasabot, wa ko kasabot. Mo na nga nakuan ko sa bani. Unsa ni siya? Nganong naingani naman mo didto? Pwede pod from a deceased donor that has been kept on life support. So buhi gyapon. Technically buhi, but in a sense dili Brain na dead, brain dead lang. Oh. Pero buhi pa kay nagahinga pa na pa oxygen ang lawas. So usaha man nato na. Kalain po ninyo. Tapos So that's a thing in Turkey? that's a thing in Dili lang kani? That's a thing in Turkey. Why have I said that? Kay kani nga post nakita na ko sa Daily Mail, no. Niya sa mga comments ana niingon a doctor kani na-comment diri, no, ana siya si from Jess Blank. Ana siya, a doctor once told me a patient went for a scan after having a gastric band fitted in Turkey to find she only had one kidney. Mo ba? Hindi ko Naunsa naman Dara pa. From Olwen Blank, ano siya, I ended up in hospital in Turkey with a urine infection years ago and I was 10 weeks pregnant. They told me I had a tumor on my bladder and even showed me scans and needed operating on straight away and was told I would lose the baby. I got out of there as quick as I could, had to walk miles back to the hotel, got earlier flights back to UK, saw a specialist, and when I got back, my outcome was nothing wrong with me and my baby is almost 20 weeks. Would never set foot back in that place again. Hala ka, oy. Gingnan siya, nagpa-check lang siya. War UTI ba? UTI raman. Anong ingon ani? It's baffling. Anong naay ingon ana? Gusto gani i-harvest ang allegedly, they're known to harvest organs illegally. Shut the whole country down. Unsa naman eh? Napadiri from unsa man ni? Don Chadha. Wow, kasabot. Something like this almost happened to my daughter 2 years ago in Turkey. I got her out of that hospital and put her private care in Turkey. They told me all her organs were failing and she needed to be kept in hospital. When I took her out of hospital and put her in private care hospital, they told me she was so dehydrated siguro pasabot, and put her on a drip. Dehydrated yung pasabot. She was fine about 6 hours later. Something fishy. Naay fishy. Investigate the whole country. Naay po'y comment diri from Lou. Ano siya? Organ harvesting. She was murdered. Where is the outrage? Mo ganino. Why is nobody talking about this? Gani. Dapat big news gani siya. It should be a huge news. Dara pa jud. Kuan ni theory niya. Theory from Jessie Blank. Ano siya? Someone very rich in Turkey has her heart. She was probably picked out from the manifest of having great health. They poisoned her and removed her heart and wanted to cremate the poor woman. Turkeys, different man, sad they don't remove hearts unless they have someone ready to put the heart in. Wait, nagkatanong mo ko Grey's Anatomy, no? So naa kay authority mo istoryaan. Nakoy authority, amateur doctor ko. Nay. Diloy. Nagatanong ko Grey's Anatomy. Link, daghanan ni mo ginatanaw. Wa mo ilabot. Nganong daghan kay ko ginatanaw no. Nagatanong ko Grey's Anatomy sa una. Usually pag transplant sa according sa katong nga series,
kailangan ang transportation niya is Transportation, may I help you? oo, dapat rapid. So, for example, sa kaning nga episode, Ay, oo, na tama. gi-harvest ang heart Oh. sa kanang consenting dying patient. Kay brain ang problem pero okay ang heart. So gikuha ang heart, gibutang sa cooler, gi-helicopter Oh, jud. helicopter gyud. Gi-helicopter jud. Yeah. Uy, kita ka to. Pang, unsa to i-remind ko na ay nahug nga heart. Na ay nahug nga heart sa Sa? cooler kay nadamag siya ba. Pero gi ano ang heart gi-transplant gihapon, gi-testing nag-work gihapon. Sa man? Ambot nakalimot na ko Sa na movie series what? Dili, tinuod. Giingon sa kuan ni Naknak. Pero sa Grey's Anatomy, ang ato ang context nga, pag naay mag-harvest og organ, kutay heart, i-transport dayon na rapidly, then, anagani sa dito nga episode nga, helicopter jod, gi-chopper jod ang heart para lang ma-deliver dayon in an instant. Kay, on the other end of the place, nga naa dito ang isa ka patient nagulat sa heart, open na daan ang iyang dire. Open na daan. Pag abot sa nag-deliver sa heart, butang na lang na Diretso nila. butang. Oh. Oo. Gi-open na daan nilang dughan. Oo, nana. Automatic gina siya dapat. Oo. Nya, kabalo ba mo nga si Beth Martins kay is a mom of 2 children. Mo gani no bata pa kayo yung mga Gani. anak so poor. Gani, no? Traumatic kayo na sa yung bana ba? She was killed, ano pa si Vivian Blank. She was killed for her heart. Would never go to Turkey again. The healthcare is disgusting. Treat us like crap, but get respect when they come here. Huh? Mao ba? Ang mga turista from Turkey get respect when they come. Huy, ang Turkey pod, wala man ko kabalo nga ang Turkey is known for illegal organ harvesting. Wala man ko na-aware ana, pero I know Turkey as a place where they go to if they want to fix their teeth and get BBL. Mo na akong nabalaan sa Turkey. Murag diha ang cheap BBL, cheap Botox, cheap dental work. Mo ba? Diha sila nagaadto kanang mga artista, mga mini celebrities, mga influencer, vlogger. Basta mga nay kwarta. Oh, kasagaran drag queen diha mo adto, Turkey. Kay dito magpaayos silang teeth, ipatarong ana. Muna ko nabalaan pero wala ko kabalo nga ana po di sila known for illegal organ harvesting. I didn't know that. And it's allegedly, okay? Allegedly na siya. Dili ko sure. Alright? Kaluoy po nila, no? Magkuan na ta. Vote in the poll. But wait a second. Pot, how's your battery? 6? Is there any other charger na line charger that he can use? Na, wala na ganit. Kay kuan kay no. My Inas ko phone ibang is charger. Kuya ibang charger, kuya. my phone is low bat. So mag-vote in the poll na kayo doon ta. Ay, naidili sa ayos sa. Basahan sa nato ning comment from Bea Balobi. Salamat po sa pag-comment. Ano siya, as a modern, this is in response to response to kuan. the BISD Academy from one of our past episodes na mag-igmat. Oo. Ana siya, as a modern Cebuana, Charez, magbantay or magmatngon among kasagaran gamiton. Oo. Thank you. Thank you for Ang that mag-igmat information. siguro no kay kanang formal, kanang ginagamit sa mga gobyerno or sa mga formal professional language. Gani, no? Oh. Tapos, mag-vote in the poll. Okay. 1, 2, 3, go. Vote in the poll! Kung libre ang pamasahe padung Turkey, mo bakasyon ba mo dito? Dikoy! A. Oo. Or B. Dele lang. Dala lang. Comment sa Spotify, YouTube, or Facebook. Yeah, saan naman tapadulungan eh? Dili na ta sa itong sugilanon. Let's go. You tell me the story, bro. Where's the story?
Keeper, can you get mama water, please? Ipapamino na to ang video. Pwede man ipapaminaw po. Muna ang sugilan nun. Ipapaminaw. Diba? Pila man naka-minutes niya? Taas-taas po. Pila? Ines papa ba palit bugas? Oh, kawala na yung bugas ina. 8 minutes, manite. Okay lang man. Then 10 minutes opinion. Kasi pangalan niya si... Ano sa kwarto? Daligo. Or ba sila taas? Diba? Kanang, unsa ni siya kanang... Dugay na ni nga panghitabo. Ikaw man ano na. O niya na ha, wait lang. Wait lang mga kaibigan. Please be patient. Alright. Keep Andara electric fan, keep B1 lang please, thank you. Ay, ipapaminaw na lang sa nato, no? Wala pa ka ng intro. Wala pa gani ko nag-intro. Gani no. Tinga siya. Tayo lang. Sige lang, ayun nagpagdali. Naratol ko. Ayun lang magdali. Mukanta magugo mo na. Ayun nga ay dali. Wow. Okay. Karaoke. Nahulat mong sila. Whoa, yeah. It's amazing how you knock me off my feet. Every time you come around me, I get weak. Oh, yeah. Nobody ever made me feel this way. O sige na, tara na, mag-intro ta. Sayang, hindi na madungog ang tanan. Ay. Welcome to another episode of Dilini Advice Sugilanon. And today we're talking about the story, the Sugilanon, of Chloe Cole, a transgender, someone who underwent gender transitioning and later testified that she regretted it. Nagtestify siya before a House subcommittee on July 27, 2022 sa US man siya, and spoke at a press conference in front of the US Capitol on September 20, 2022. Nakita lang nato ang iyahang clip nga nagstorya about her experience recently sa atong mga feed
So ato aning istoryahan karon. But wait lang, unsa din ng kuan gender transitioning para sa atong listeners. Kay ako dili po kay ko clear ana. Unsa that's medical like kanang na-involve jud ang doctors na kuan. Unsa man? Sumala pa. Gender affirming care ang tawag nila sa paghatag og medicine sa mga bata ha. Bata. Para kuan siya puberty blockers kumbaga. Okay. So, kung babae ka, gusto ka ma-male, tagaan ka og testosterone hormones. Puberty blockers para dili mo tubo imuhang tutoy ana or whatever. Correct. Or kung lalaki ka siguro na gusto ka maging babae siguro para dili mo dako imong Adam's apple or whatever. Estrogen. Ay kung sa case sa babae to lalaki mo dako na hinuon niyang Adam's apple para mag-undergo siya og male puberty. Okay. Mula lumiyahang tingog. Okay. Magka Adam's apple ana. Okay. Tapos kung babae ka, kung lalaki ka gusto mahimong babae, tagaan ka og hormones na para sa para mag-go through ka sa pambabae na puberty. In this case, siguro, mga mudako ang tutoy, mga dili mo tubo imong bungot, ana ba? Dili ka mustache. Dili ka magka-mustache, dili ka magka-hair kaayo ba? Sige, go. Onya, nakita nato ni ang clip ni Miss Cole. Onya, na-interested me. We're interested. Kay, she underwent the procedure na gitawag gender affirming care is like kanang bata no mga kids going through puberty. Syempre kalitan sila sa changes, ma-uncomfortable ang mga bata sa changes. Me, I was uncomfortable with my bodily changes atong bata ako. Ako pod kay magsakit sa itaw na mukol. Kanang mamukol ka kay kanang bagong tubo imong tutoy. Sakit na siya. Kanang syempre ma-tender na ang imuhang tutoy, di ba? So murag dili na siya ribs. Murag so kung mukalit siya sakit ba unya karon kay you have to go buy your training bras. Unya ulaw na siya sa bata. Murag lain lag experience noon ya. Basi na imo ingon dili man pero dai ubang bata nga ana. Dawato na ni. Ako personally, okay? Let me speak for myself na lang, okay? I did not like how my boobs were growing and so mulakaw ko mag-anak ko permente murag ibako na ako ang lawas. Ibako nimo imong likod. Ibako na ko akong likod. Mo anak ka. Kay para dili mahalata ang growing boobs. Okay. I was uncomfortable with the changes. And I'm sure that's the same thing for a lot of kids. Napoy ka nang ang major change yun para sa kuha nga dili jud ko komportable kay ka nang I used to not smell and then I smell. Mao gyud na. Kanang dili sa bata ka dili man jud ka baho no. Di ka baho kilikili. Di ka baho ilok ana. Pero pag go through nimo anang puberty manggawas ang mga baho. Muna di ako nagka insecurities na ko na diha nga part. Pero dili ko baho karon buang mo. Kaya tumbuyon ba ako sa una bata ako? Ingnan pa ko sa akong papa na tumboy ni pagdako ba? Kay kanang boyish ko ba? Mulakaw-lakaw gani ko sa gawas na walay sinina. Kaya makita man ako ang mga men around me walking around without shirts on. And so I do the same, walking around without shirts on. Papart. So kuan ko ba? Siguro, you can call it confused. I don't know. I'd call it confused. Because why would I walk around without my shirt on? Pero nadyo mas extreme sa imo kring kay ang feeling nila dili ni ako babae ana ba dili ko so the extreme is kanina mo ganina so mo nang mag-seek sila og sa US na namanggoy thing na ingani nga nay doctors to
specifically help them affirm their gender. Affirm the gender that they think. They are in. Siguro. Pero, sige, ato na ipapamino silang sugilano ni Miss Cole. Kadali lang. So, si Miss Cole, isa siya, katulad, na-explain na ako kinsa ni si Miss Cole. Oo. Ni agi ni siya og transitioning sa bata pa. Mm. At a young age, 12, 13. Ni agi siya transitioning. Mm. Tapos, karon nag-regret na siya. Oo. So, let's 2022 pa ni siya nga, Hear it na from statement. Hear it from her. Yan na.
Diya sa tamahuman. Ay, nasa yung message. Wait lang, usaban ako. Okay. Storyahan sa nato ni Shabi. Padayon no nato ang video niya. I want to comment on the fact na 12 years old siya, na nagsugod siya og puberty. I mean, siguro nagsugod na siya og puberty earlier than that, pero 12 years old siya, murag dili na siya comfortable ba. Giingnan niya iyang parents na dili ko ganahan, dili ko comfortable. So, I'm a man. I mean, I'm meant to be a boy. I felt like a boy is I what felt she like a said. boy. Kay, She hated puberty, that's all. oo. And a lot of kids hate puberty. I hated puberty. So, mao lang siguro na ang nahitabo ba. So, daghan gud og ka ng mga pro LGBTQ kanang mga alay ba sa LGBTQ communities na tama lang ni ang gender affirming care. Pero daghan pug ko, I'm sure daghan kay kog kaila nga LGBTQ mismo, not ally, but sila mismo ang LGBTQ. That would agree with Miss Cole's statement. Let's not enable doctors or parents doing this to their children. Kay dili na siya tama. Dili na siya tama, Jude. Gi-alter nila ang body Permanently. sa bata permanently. Permanently na siya, kaya natanggal, nag-mastectomy naman siya, so natanggal na ang iyahang duha ka boobs, no? Siyempre, isa lang tanggalon, no? So, mo. Unya, deeper na ang iyahang voice. Deeper voice, na siya, unya, Adam's siguro, apple, hairy na siya. na siya, ang iyang jawline, much sharper, yung nose, much larger, mas more, Ambot, wala niya na-mention, Na-mention ang beard, ang beard ba na part? ang beard wala. Ang yan na mention is jaw, nose, Adam's apple, ang fertility niya is unknown na, lower voice, and she feels like a monster. Mo na yung giingon. Verbatim. Nya. Ato ang mabasol diri kay ang parents gyud. Ang doctors, uy. Ang parents O siguro both of them. oo, doctors good, pero ang parents gyud uy. I felt like a boy, sure. Kung ingnan ko sa akong anak-anak, sure. Pero dili na ko siya dalhon sa doktor. Yes, you feel like a boy. Mali ang ilahang doktor na giadtuan. Psychologist na lang unta ilang giadtuan to explain what's happening to their body. Ana, Para sa kuano, dili lang sa jud kumantog doktor. Mag-istorya lang sa mi. Oh, sure. Oo. Kung feel ni mo boy, sure. Let's discuss your options. Siguro pag nanakay trabaho ka, pabiya kay sweldo, ako ba yung nagbayad tanan? Muana sa ako sa muana. Muana sa ako. Unya dili po jud ko
mo mosugot nga naay life-altering surgeries nga Diha na ta nga part pag-undergo. nga medyo diha na ko nga part nga medyo diri na jud ta magbasol sa doktor kay dalahulga man gud to lang gibuhat sa parents. Do you want a dead son or a dead daughter or a living transgender son? That's a threat. Mao na ang ilahang argument permente sa mga pro gender affirming care people. Mao na ilang argument permente. Pwede man nimo isulti ang imong anak nga, okay, I acknowledge you feel like a boy. Let's wait it out. I believe you feel like a boy, no? But let's wait it out until you're 18 before doing something permanent or something na maka-change sa imong life. So, humanon sa nimo imong eskwela, okay? You don't Ano even na need to tell them about the options nga naa di ay tambal na makablock sa puberty. You don't need to tell them or unless they already know kay tungod Basin lang, social they already media. know. Muna kung gina-assume kay tungod sa social media Oo. ba. Makakita gid sila, hala, kaya lagi niya mag-look like babae masking lalaki siya ana. Or kaya Hala, lagi pwede niya di mag-look ay. like lalaki masking babae siya. Daga na biyag ing ana ron na naanay mga basta kabalo na mo mga Jake Zairos mga anak good. Hala na abay bata na naa siya series sa kana gyud sa pag-undergo gyud niya sa transitioning Kisa from man male na to si Jojo female. Siwa. Dili na anay series sa una kinsa to. So, pwede man para sa kuan no. Mali gyud ang parents ani kay una naabot na dayon mog doktor. Gistorya lang sa ninyo yung anak. Let's wait it out. Mo na ang keyword diha. Let's wait a while. Ano ba? Moingon kag uncomfortable gyud ni na kanang this is something that everybody has to go through Oh. sa ing ani nga edad. Oh. Maski ako mo yung ko nak niagi pug ko ana. Pero kung after na nimo naagian niya ang dili gyud pug ka komportable magstorya tag usab. Pero karon hulatan lang sa wait it out ba. Siguro when you're 21. Nga na ba kanang bata pa siguro dili na. man ay ang doktor kailangan na ta mag testosterone. Ana ba? Ay, mangita tag testosterone. Ana ba? Nganong kana dayon nga doktor no ilang giadtuan. Syempre mo ingon gyud na ang doktor na kailangan niya ingon ani. Kay mao man ang ilahang living. Hoy, unta no wala tay kanang ing anak diri sa Pilipinas no na kanang mga parents na nagaing anak ba. Sa labi na sa 12-year-old or kanang mga bata ba dili unta sila. Ginaisip lang nako no in before people compare gender affirming care to circumcision. I don't think they're the same. Kay ang circumcision, di ba, bata pa, gi-mutilate na ang ilahang genero sa bata pa. But they're not the same though. Gi-compare di sa tuli. Ako alang, no, it's all in my brain. Dili siya same kay nakaagi ko kring isa sa akong mga anak infection siya sa ano ba sa tintin ba? We call it tintin pag we're talking about a baby. Kay We're kanang talking about kids. kay kanang dili gud mahugasan og siya naman gud nagaligo no. Dili recently ni hatong babies pa sila ba like mga toddlers pa. Kanang sila pa sila nagligo silang sarili na. Dili nila maapil og limpyo ba ang part na napilo. So naay mga dirt na mag-build up dito na infect na kaisa. So murag okay sa kuang tuli gyud. Dili siya concerns of Siguro bias ta kay mao na ang ato ang naandan. Kay ako I'm all for it. Kailangan siya kuan nun tanggalon ng extra skin kay para dili siya dagag skin nga mapilo. Dili siya prone to infections ba? Oo, ana. It's Call this bias pero I'm all for it. But it's not the same. I feel like circumcision is superficial. Kung i-compare nimo sa gender affirming care na ma-alter gyud ang ilahang body nga di na sila magkaanak. Dili sila comparable. Dili no. Dili dapat i-bring up na lang kay basi makaingon na pud magka-idea sila awayon na to darling kay pareho. Mao ganin akong gusto. Kanang ang butasan kanang bangaga na nimo ng dalunggan sa baby. Nabay uban baby pa lang.
Naapoy uban nga dili sila gusto ana. Oh, nadyo yung mga parents na, ay, tinatorture niya ang bata, ana. Yeah. Cosmetic lang man pud good na. Wala Ako man no, siya. I'm grateful that my mom punched a hole on kaning ears na ko ano, because I didn't have to experience that when I had like I had consciousness na hurt day ko. It was done before I had any awareness. Unya optional lang pud na. Wala gid O siya superficial, just like kanang tuli. Tuli is like more on like hygiene. Pero kani kay cosmetic lang gid siya. Ang piercing. Fancy. Cosmetic lang gid siya. But anyway. Uy, ma-remember lang nako, i-shoutout lang nako, bi. Si Mami ba? Oh, mami shout out. Kay ngano, di ba gibangagan nila atong dalunggan nga wala pa ko awareness. Dili pa ko ka-remember. So meaning baby pa ko ato siguro. Pero nagadako ko mga around 4 years old ko. Ma-remember nako nang ako ang earrings na ato no kay kanang a big unsay tawag na kining kanang ana gani? Hope. Oh, a big hoop. Red pa jud ang color kay plastic man to na hoop. Oh. Red pa jud ang color. Asa na ka to? Mo lang na akong i-shout out. Asa na to akong red hoop na earrings? Mo to. Grabe naman. Oh, mo to ako ma-remember. Wala lang nalingaw ko. Na-remember na ko siya lang. Flashback. No? Na kay ma-remember? Nope. Ma-remember po ako sa una ako ang bata pa ko na ko'y kalo nga na ay sa lapid nga buhok. Nataas kayo. Ay naku may namdaman. Gipalitan ko ni mami og baby G. Yan ako na nakabutang water resistant. Giligo pa bitaw ni kring kring. Guba. Piki siguro good to good kay naguba man dayo. Oo. Uy, napo ko'y memory. Isa lang kaadlaw, wala na akong relo, pasaylo ako, ma'am. Napo ko'y memory ng itagaan ko ni mami og gold na watch, murag Seiko watch for my birthday. I don't know if it's real or fake, pero basta kay gold Seiko watch to. Yan, nawala sa school. Sa school na to, tong elementary. Nawala siya. Kaya nga no, kabalo ko nga nung nawala to. Na-remember na ko asa siya na last na butang. Nag-volleyball me. Kaya mga bata, mag-volleyball after class, ana. Gihubo na ko siya, gibutang na ko siya, tapad sa kong bag. Before ko nihawa, kay gisundo na ta, ang nadala na ko ang bag lang, nabili na ko ang watch dito dapit. Pagbalik na ko pagkaugma, wala na siya dito. Tas kabalo mo, kay, si Kugilak, niya, si Mami, kay Morag, siguro pampalubag loob niya sa ko siya mag-pray ka kay just noon atong mama no. Siya mag-pray ka kay Saint Anthony. Ano siya? Saint Anthony, very specific. Oo, si naknak no gikapoy na ani nga story. Kasi yung story sa anay, ano siya? Pag-pray kay Saint Anthony kay siya ang saint na pag mag-pray ka sa iya ha kung naay mawala sa inyo. Ay, di ay ba? Bantog na specific. Niya gusto nimo makit usab. Nag-pray ko. Kada pila to kagabi mga 2 days, 3 days, 3 nights. Pray ko. Pagka after a few days to kring, napansin ako akong math teacher. Specific jud, math jud. Kay kabalo mo gusto yung name, di na ko siya malimtan. Anyway, tambok ko na siya nga teacher. Di ko mo yung tambok, pero tambokon ba? Naiunod, ana ba? Payatot biya kay ko sa una. Kanang payat, butot balat gyud ko sa una guys, kung kabalo lang mo. Hantod gyud mga 27 years old ko, butot balat gyud ko. Karon lang kung pandemic na nambok. Oo. Pero basta butot balat biya ko. Gamay kay to akong watch guys. Akong teacher, napansin ako siya, kasi syempre magtudlo-tudlo man siya sa blackboard. Nasakitan ako tanaw siyang gamot kay iyang relo perting guota. Gold na Seiko watch yang ginasuot niya. Guot kayo sa iya ha. Ano mo gipugos gid gani Glock. Ana god niya. Ano ko? Salamat. Nakita na ko pero di na ako mabawi kay di man ako pwedeng no akin man yan. Dili na ko pwede man ang ako man ng relo. Ana oy. Niya teacher pa jud nimo. Wala na ko ni imuhan na ma'am. Sa akong isip lang imuhan na bahala na ka. Pero wala na ko gibawi. Pero kabalo ko ako ato. I know it's mine. Siya nakapunet. Wala man lang niya gi-lost and found. Kalain. Anyway, mabalik ta sa topic na to. Ana yun na guys. This is a hot take. Actually. Unsa man? Nakanang dapat dapat wala ni gender affirming care does not involve dapat medical life altering medicines. It should not involve that. Dapat psychological lang.
Gender affirming care, ani na lang, gender affirming care should not involve minors. That's my hot take. My hot take. Cause You should not affirm minors decision or statements. Basig, delulus. kay basig manggod, gisulti lang na nila because they don't understand what they're going through. Oh, Or they're uncomfortable. they need adult level guidance. Oh, that's why na-share na ako nga I wasn't uncomfortable with my puberty because a lot of kids probably aren't uncomfortable, probably had worse uncomfiness than they were probably more uncomfortable than I was. Murag mas grabe ang ilaha kay I'm a boy jud. Mm. I'm a boy gani ko sa una, naghubo-hubo gani ko sa gawas na walay sinina. Ay walay t-shirt kay sundog ko sa mga lalaki ba na walay sinina, walay t-shirt. Niagi man pug kuana kanang boyish face ba? Oh. Boyish face kay kanang dili ka ganahan nga kanang di ba pag mapalit kag bra somehow naman ginay foam gamay. Mm. Nga syempre kanang ang foam murag musamot og kaburot ang imo. Nga naman na, oy. Na di man malikaya na jud siya foam gamay murag to for comfort man good siguro na Oh, siya. to protect. To protect. Ana. Yeah. Kanang magasuot ko kanang dagko nga t-shirt, dagko nga pants, murag hip hop era nako ba. Ay, mo dai to nga hip hop ka sa una. Oh. Dagko kay sinina og pantalon. Kay para dili kayo klaro gani nga. Na. Ako sa una mo kuan ko mo akong shoulder ba nag-ok-ok. Mo gani no. Onya kanang kuan kana pong naadjud ko yung mga kailangan kanang niagi og kanang boyish days pero wala man na dayon. Dagan maging ana. Mm. Oh, It's common. it's common man. Unfortunately for Miss Chloe Cole, gitagaan siya life-altering medicines because of that. Gi-affirm man gud ang iyang statement na I feel like a boy. Oh, Nga pwede ra man na you're a boy, tagaan ka na mo o puberty blockers. pag ingon na sa inyong anak nga, I feel like a boy. Okay lang na oy. Mana lang day ka okay lang na oy pero ayaw mo ka doktor, mo tong doktor. Nga mga sorry for saying this pero some doctors especially in this field mangwarta gyud na sila. Ay, why are you sorry for saying that? Kay basin man gud na yung mga doctors na listener. Na doctor na listener. Dili man sila atong pasabot. Dili sila ato pasabot pero to keep you as a client, to keep you as a patient, diha lang mo, dili mo pagawason. Meaning, i-affirm dyan nagmaayo ang inyong feelings nga you're a boy. Di para dili na mo manghawa. Aside from affirming, they're threatening you, parents, na, unsa man, gusto kag suicidal nga anak or buhi pero transgender. Ana ba? Ka? Edi, tagaan og kanang therapy sessions to support them. Para sa ko dili na jud ni ng therapy. Storyahon lang ninyo inyong anak. Pwede ra good. Oy, pwede ra dili. Pwede pod therapy sessions kung kanang dili ka gusto nga kanang suicidal lang inyong anak. Di storyahon nimo og therapy sessions. Pero from Miss Cole's words, she was not suicidal at the time. Ay para sa mga suicidal ba kay naaman pod. O kung ingana na gyud ka extreme ang iyang feeling, I'm a boy and I will kanang I will myself kung dili ko ninyo i-acknowledge nga mao ni ana kailangan na gyud nagkuan therapy or psychologist. Pero kanang ingon lang siya I feel like a boy nganong dagan dayon mo dito sa doktor tapos nagpa-mastectomy pa mastectomy or Mastectomy. Yeah, mastectomy. Nagpa-mastectomy gyapon mo nga perfectly healthy boobs. And now she can't breastfeed because of you. Oh, dili na siya. Wala ganita kabalo ko makaanak pa siya. Oo. It feels like from her statement, from her video, it feels like she wants to be a mom. Oo. Because she said those words, I can't breastfeed anymore. Siyempre, saan niya pag-breastfeed? Wala na ang iyang tutoy gitanggal na o gibalhin ang iyang nipples to a masculine position. Suma pa. Pumano na to ni iyang video? Tama na sila na yung mangita na. Sige. Nakabutang sa trending politics na page. It was trending, I guess, back in 2022. Pero,
Wala lang, gusto lang nato istoryahan, no? Ako ang gusto istoryahon karon ng mga millennials and Gen Xers nato na parents kay I'm sure na amoy mga teenagers or I do have right now a teenager going through puberty and another one coming up. Wala pa pero pre-puberty na si Keeper. I'm sure nadyo na sila yung mga questions. 'Di ba? Be there. Be there, be present, be honest in an age-appropriate discussion. Just be honest and tell them. Pero you don't need to say. You don't need to go to the doctor to give them puberty blockers or whatever. Oo, that's not an option for children. Dili man na sila kanang guys, guys, imagine na good kung 12 years old ka. Wala na sila kabalo sa Accountable ilang ba di ka ginabuhat. sa imong ginaistorya? Accountable ba di ka? Like, Wala na sila kabalo. kanang kutay niingon ko tong bata pa ko 12 years old ko nga. Kuan kanang unsa ba? Lalaki ko. Mo na ko 12 years old ko, lalaki ko. Tapos ko padala ko sa akong mama sa kuan sa doktor niya. Come to find out pag 18 ako, dili di ko lalaki, babae di ko. Mao gani Kinsa no, may- tama di ay. Kinsa may accountable ana? Dili man ang bata nga no, ang 12 years old, imagine na Wala na kamo. sila kabalo sa ilang 12. kinabuhat. Niagi man mo 12, ha? Man-remember ninyo tanan inyong gisorya? Hoy, kadali lang, be. Unsa man? I-share na ko ba? Dili. Tong 12 ko. O, tong 12 ka. Tama, tomboy jud ko tong 12 ko, but I wasn't attracted to girls. I was attracted to boys in my class, but I cosplayed as a tomboy. Because I don't know why. Wala ko kabalo nga no, but tomboy ko ang sabay-sabay sa school, tomboy grade 6 ko sa kuan mas Kabagyo. Tomboy ko didto. But I was attracted to boys. I was crushing on my classmates na boys. Ani on, I think theory lang nako ni, and I think psychologists can confirm my amateur statement. I think some girls not pretend but they want to be boyish or dress up as boys to be closer to boys. Ano lang? They want boy friends. They want to be one of the boys. Ako. Ano ba? Mo na imong theory. Oh, that's my Ako, theory. why was I tomboy back then? Because I don't know why. So, kung ako, ingana akong state of mind sa una, nga tomboy ko, may gani, walay gender affirming care, kay, kuha na siguro ko ron. Na gender affirm care na siguro ko ron. Guys, daghan kayo tag ka nang kailangan isolve sa balay nga problema. Sa mukha. Tapos apilon pa na to ng gender affirming care. Dili na siguro, oy. Kanang i-acknowledge lang nato inyo. I-acknowledge lang Do not nato ang mga dismiss bata. their problems, their issues. Kanang mo yung sila, I feel like, abo, ayaw po rin na, dili na, mao! Oh, gani, Ayaw po rin dili mo na. Ina nga, okay ra na, oy, ana. Surihan na to. Pero ayaw mo. Oh, why do you feel like you're a boy? Let's talk about it. Why are you interrogating me? Anawon kasi mo anak. Huh? Laino yung mga bata ro. Anawon ko sa anak. Dili, man. I feel like I'm being interrogated, mom. Anawon. I just want to understand what you're going through, boy. Warabu. Wala nila ako isa ka anak. Warabu. What I do? I didn't do nothing. Yake, warabu. Hoy, nako ingon. Wala kay ingon. Ang mga bata nga nag-aagi of puberty, they're all confused. They're uncomfortable with the changes. Their hormones and their brain I think the structures worst- all over the place. The worst change, the worst hormones can do to you is acne. Ma ba? Oh, That's your opinion. para sa ko That's your opinion. one of the worst things that you can go through during puberty kay acne. And not only hot flashes but also kanang mag-init ang ulo. That's why I said in a past episode, the most difficult stage of being a mother is when you take care of a teenage child. Kay mas frequent inyong disagreements. May panang newborn. Ako, tagay kog newborn all day, every day. Or toddlers all day, every day. Bahalag kapoy, dagan-dagan kugos-kugos.
Kay di man mo mag-away, mas clingy pa na. Sige, tuko sa Ganun, imuha, murag gi-glue sa imuha. Pero kanang pag teenager na sus, daghan kay disagreements, daghan kay mutubag na sila mga opinion, ana ba? Just like saying I feel like a boy, mo na ilang mga opinion. Pero wala ko'y babae na anak, so and she also doesn't have a girl. So kamo kung naamoy mga anak nga babae niya ni feel sila boy, I acknowledge but don't Don't give them any medicine, life-altering medicine. If they want to when they're adults, they can They're start adults. they can start doing it. Kung gusto gihapon sila, adults na sila. They all went through their puberty. Kung na sila Humana eskwela, na tanan. sila trabaho, maka-afford sila og puberty, maka-afford sila og hormones, o kanang mastectomy, maka-afford sila og or financial aside, regardless of the finances of going through gender affirming care, kuha na sila na-experience na nila ang ilahang puberty, na sila wisdom nga maogyud ni ang akong gusto na jud despite ko all that. mababae. Ano ba? Gusto na jud ko mababae. So, mato na ko og Thailand. Siya pwede uban na. Magsuroy lang ko. Nana ba? Suman mo, oy. Bad man mo. So, luoy kaayo si Miss Chloe Cole, siya lang ang ato ang kailang nga nagmahay, pero suma pa niya, daghan po dog detransitioners. Mga tao nga nag-transition nga, gi-reverse na nila karon. Pero you can't reverse it. No, you can't. But I think, you can. Kung wala kay surgery siguro, pero ang mga medicine na uy, basig na, efektuhan na yung mga fertility or whatever. Gani, no. Surrogate na lang, surrogate. Lisod gihapon na. Yeah, surrogate tapos bottle feeding. There, you have a child. But you need money. So whoever is pro gender affirming care for minors, tell us why in the comments down below. Kung pro mo, let's argue about it. Let's argue about it. Gani, no. I don't like you already, joke. Magstoryahan na tao. Let's understand each pwede other. Pwede man mag-istoryahan na nga di mag-away. Mag-istoryahan na lang man. Pwede man na. Magbisda ka di minami ha. Sige. Best Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is bangag. Mo ba? Usay meaning sa bangag kay nag-uluhan man gud ta last episode. Anak ko, ang uluhan tong previous episode na bangag sa dalan gihimong lodge. So usay pasabot sa bangag. Sa Bisaya, guys, ang meaning sa bangag is hole in English. A hole, okay? H-O-L-E. Pero sa Tagalog, napo na siya yung meaning. Lahi po lang sa Tagalog. Sa Tagalog. Bangag. Yeah. Bangag is kanang high or wasted na tao. High or wasted or drunk? Oo. Bangag ka. Okay, an example sentence is kung sa Bisaya pa bangag. Babayi ni sulod sa bangag. Ay babae ni gawa sa bangag sa atong headline. Oo, ni gawa sa bangag. Kay naado siya nahug nga gamit. Hindi kita gaagit kita gaagit Sana sa all. DSWD. No, na. Muna example sentence. Sa Tagalog, tingnan mo yung ano dyan, yung, saba? Tingnan mo yung bangag dyan. Gusto mo bang matulad sa kanya pag hindi ka mag-study na mabuti? Murag ana, no? Sa pa, mga example. So, bangag is an adjective. Pwede adjective, pwede noun. Pero sa Bisaya, kay noun lang gid siya. Yeah. Okay. Pwede put verb, actually, bangagan. Sa Bisaya. Bisaya. Bangagi ko bi ay dili day. Lain man ha. Bangagi akong dalunggan. Bangagi akong dalunggan meaning punch a hole in my ear. For earrings. For earrings. Sige. Di na ta magsurag bangag yung mga padung ta sa way lami ani. Some would argue nga Islami topic. Ha? Ingon man ka padung ta sa way lami. Some would argue that it's Islami topic. You know what I mean? Oo, si Nathaniel. You know what I'm saying? Si Nathaniel would agree with you. Yan naman na siya. Tanan na lang ang mong istoryahan na padung sa green jokes. Kutay, kanang serious kayo ba?
Pa nagkaon na kay mo siya nga, mukaon ko. Unya. Mo na siya baka ng mga Pero wala siya ginaingon, pero na siya ginaingon. gani ako sa naman po ni. Uy, ato serious kay tag istoryahan na ini. Diha na pud padung imong topic. Kung paano liko na lang. Ay, naladi siya. Ay, naligo. Na ade ay siya diya gilibak na ade ay siya diya sa kilid. Mag-istoryahan na mi. Asa pa kanang basta kabalo na mo. Tanan na mo istoryahan na siya naagid sa ka-bright niya about mga ing ana, naagid siya masingit. Bright about ingon ana. Bright about ingon ana. Masingit gid niya ang mga ing ana nga mga istorya. Lain kayo. Dayon say kanang pa, usay mo ana ko pa serious ba? Nangutan ko ba? Tubag ako tarong. Wala na ko usahay kay kanang dili na man siya serious. Dili siya formal na pagkabana. Nya. Sige na. Mag-ano na ta. Outro. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends and subscribe to get the latest episodes, to get notified of our latest episodes. I-search sa inyong paboritong podcast app, Dilo Ini Advice. Basig na mo yung mga suggestions or you wanna send your letters, your life stories. Please reach out to us. Don't worry. You can be anonymous or pwede po nga please don't hide my identity. Pwede. Dili jud mo na mo. Saan mo na? Ma-aksidente mo na mailhan. Oo. So ayon na lang gyud ibutang ang ilang full name kapag dili aksidente nga maingon. Bitaw tama. To submit your stories to advertise or sponsor our show, yes, we do accept donations. Why? Why do we accept donations? Because there's a lot of things that we want to buy. We want to buy a dedicated camera for our live stream because we're using a phone. But still, our phone is very, very top notch. It's S25 by Kringkay. Hala, hambugira kayo. Hambugira. Thanks to my banana bells. Also, we don't have a ring light. And Kringkay wants to buy a mixer. We don't have unsa dito yung paliton katong soundpad yang para pindot-pinduto na lang nako diri ba choing. So dili na kayo need og editing kay gamay na lang kay daghan na kayo na insert ng mga unsa. Anyway, moro to. Go to diliniadvice.com so you will see the QR codes for coffee and GCash. And that's how you donate. Just scan the QR. So that's DILINIADVICE.com. Moro to. Thank you so much. See you next time. Bye!